Hello, maayong gabi mga kapartner, maayong gabi sa tanan. So, natakaroon diri sa opisina sa Jamsi Realty. So, as of now, oras mga kapartner, alas 7. So, naapata diri sa opisina. So, makita nato ang palibot karon medyo taliksik, no mga kapartner. Then, okay ra po ang traffic karong kurasa. So napatakaron diri kay doon natay ibang asikaso ginahuman nga trabaho sa atong realty mga ka-partner. So mo ni ang atong office. So ako lang mo i-tour sa atong opisina labi na kadtong uban nga mga business partner nato nga wala na maka-update sa atong opisina kay wala na kay magkaanianhi. So karon ako ipakita sa inyo ang atong sulod sa opisina. So start ta diri sa gawas mga ka-partner. So ang location nato sa atong GMC office diri sa Ilaya Carmen, Cagayan de Oro City. Ibabaw aning Distrong nga motorcycle display. So usa sa landmark diri ay kanang Pico Building and the City Central School, West City Central School. So mo ni ang atong office mga ka-partner, no? And of course mo ni atong aircon, ang atong dalan, panaog. So mag-start ta diri mga ka-partner sa dalan sa entrance. So mo ni atong exit way. Ayun, doon na tayo car park diri. So karon is wala na kay nanguli na atong mga ka-partner. So taligsik pa yun mga ka-partner. So gablog ta og gabi gumikan nga wala na kayo mga tao para makita po nato ang view. So mo ni nga building, kani nga building is Pauline's Place building. So saka ta mga ka-partner para makita ninyo ang atong sulod sa atong GMC office. So mga ka-partner, suroy mo diri kay lahi ang atong motivation pag naata sa opisina, no? So mo ni ang atong entrance. As you notice natay kwan diri utanganan sa mga helmet, mga payong, ang atong aircon. Sulod ta. So pasulod mo ka-partner, mo ni ang atong lounge area. Doon natay logo, kita ninyo na siya. Then diri nga side doon natay bangko mga ka-partner. So pwede ra gyud kita diri mag-standby, no, mag-chill, mag-wifi. Then we have mga achievers for this year, no, awardan na sila mga ka-partner. Ayun, so makita ninyo sa atong mga vlog, makita ninyo ang mga atong achievers. And diri ang atong mga memorandum company, commissions of agent, events, and company project. Then we have Niño, Santo Niño, and we have tithes and offerings. So ato mga ka-partner, pag doon na sila yung mga commission, maghulog sila diha. And diri nga side mo ni diri ang sa kinsa lay maglingkod diha mga ka-partner. And of course, ang ako area ako table and chair. So naapoy printer natin magamit para sa mga lamination, sa mga ID. And we have printer. So pwede tayo mag-print diha. And of course, diri nga side is ang our office staff. So diri si as of now si Ma'am Elaine. Kay bago lang nanganak si Ma'am Mona. So diri, then of course the other one is ang other nato nga staff po diha. Kuna na silang duha. So muna siya ang atong lounge area or receiving area sa atong mga clients, mga agents. Okay, so diri po nga part, ito mga ka-partner. Doon natay kitchen. So mga agent nato diri mga ka-partners, diri magluto sila. Doon natay water dispenser. We have kitchen area, magluto sila natin mga plato,
natay mga seasoning, and diha atong hugasan. And we have above mga kuan na diya mga materials nga panggamiton. Okay. So separate siya kay nang say pultahan. And diri nga side mga partner napod tay dako nga samin. So pwede ka magsamin diri oh. Keneng, oh, pwede ka magsamin. And diri doon na tay CR. So duha atong CR ha. So muna atong CR, luwag atong CR. And the other one CR diri. So itong pasigaon. Okay. Muna na to. So spacious kayo na itong area mga kapartner. Pwede rin yung diri no. Mag-anhi mo. And of course, diri nga side, atong pasiga, kaya na pa sila. Muna si partner James. Ang atong kugihan, ma-update nga ka-partner. So diri, natay tarpaulin. So actually, this is training room. So ugma, mga ka-partner, natay training. So diri po sila mangaon. Una sila yung mga kain-kain. Yan. Natay whiteboard, natay TV. Medyo na ka mananaw diri, magkanta-kanta. And doon na po tayo, speaker. Okay. Diya patunganan sa laptop. Actually si Kuya nagtanaw. Then we have aircon po diri mga partner. So doon na tayo mga achievers no, mga previous ni sila mga achievers. Actually ang uban ani still naagyapon sa atong gabi. Ang uban wala na po, ana mi ang negosyo. And mga tayo mga bangko po. Din kaniya portahan diri close na namo kay kuan na siya para dili ta maka-distract dito nga side. So mo ni siya actually ang atong training room. So kaya siya mo accommodate og mga 40 people nga maminaw sa training. Okay, mana siya tupaw. Yan na sila. So ato na punta sa atong CEO office. So mo ni diri nga side, opposite side. So, muna siya diri ang office ni Sir Ray Bernaldez, ang atong CEO. Sa atong pasiga, ayan, bungga kayo mga kapartner, no? So, na mga bangko, na table, yan, spacious kayo mga partner. Siyempre, doon diri ta mag-receive og mga clients. So, muna siya ang bangko ni Sir Ray, na yung laptop, dako kayo ang table. And of course, type printer, and cabinets nga butanganan sa mga documents. Then napos siya aircon. So as of now plain pa lang ang design kay plano mi nga amon siyang designan diri. So as of now wala pa no. Ato sa inyo. Okay, so ayun mga ka-partner, this is our GMC office and hope nga makasuroy mo og maka-experience mo sa atong new office sa GMC. So mauna mga kapartner ang atong tour sa GMC office. Hope nga magkita-kita ta sa sunod video. Daghang salamat o hataw lang and do the right thing. Sama sa atong core value, do good, be good, and be a blessing to others. Kini si partner Ed, always sa gayon. God is good all the time, and all the time God is good. 1M possible. Until next video, bye.